Shout out da sa mga taga-Haro, sa tanan-tanan taga kilala da. San isaw lagi may nag-imbitar sa amon. So yan mga kulot, ari kami dito sa bangay no, kay Ito Jirel. Dapat siya namon gipukaw na city sa ngaga. Bali amo na gid pasat up na Ito Jirel. Kay plano namon batunon ang Dingle, Gimaras, Dumangas nga invitation sa amon. Bali si Ito Jirel lang pero may madalaganan namon. Kung wala si Ito Jirel kay absent iguro. Wala iguro. Fix namon ang ano kay gaano sa taga tawel sa amon no sa tayrad niya bla. Ang problema kay kulang pa bakal namon yung tayrad din duwag na tali kaset. Ito isa lang kaset amon na bakal. Diretso na kami din siya balay kung may pa kayo kami kung libre sa bla. Shout out da sa mga taga-Haro, sa tanan-tanan taga kilala da. San isaw lagi may nag-imbitar sa amon. Kabatas mo kamo no. So kada mo damo sa kilala to sa bilog nga Haro, kung isa isaw lagi may nag-imbitar da. Sa mga wala gid. Wala ako kami. Gala tulat mo gapon nga may mampal sa amon nga lot kadto sa balay lot, mga study. Wala, gibla gamay man lang kami pa kanon tani. Ito ganda lamang kuya belt bag. Hindi na uso plastic mo. Gamay na belt bag ko damo ni masulod. Sunod-sunod pang imbitar mo. Hindi mo na lang pag-buso na. Araw man damo tinyo nga. Ngapat lang may kamilong. May mista sinyo alad. Wala yung mga pang-imbitar nga. Shout out dala sa tanan-tanan nga nag-imbitar sa aton sa bilog ng Iloilo. Kabay lang ano, halaw na perli sa amon nga game. Sa amon nga ano. Kayo kami ano kay tawil bit amon amon sa therapy din man kulo to. Bakal lamon. Tani duwagi kaset. Kaso lang isa lang kaset na bakal lamon. So yung mga kulot din lang sa amon na video. Goodbye.